ikaw mao ni ang paghinulsol, mao ni ang pag-usab sa imong panghuna-huna. Basin nakadaghan mo nakadungog ba? Wali sa pastor, wali sa mga pari, paghinulsol mo sa inyong mga sala. Wala mo makasabot kung unsa ang paghinulsol. Ang paghinulsol, mao ni akong ipasabot nga kaninyo. Ang pag-usab sa inyong panghuna-huna, mao na siya'y paghinulsol. Mao ni siya repentance, higala. Usbon nimo imong panghuna-huna. Kung ang imong hunahuna kaniadto pulos kadautan, karon himuon na nimong maghunahuna ka sa mga butang may kalambigitan sa kabubut-on sa Ginoo. Mga butang nga espirituhanon. Mga butang nga diin makahimaya sa ngalan sa Ginoo. Higala. Kanindot mao ni ang atong kupta, no? Praise the Lord. Nagingon ang pulong sa Dios, kung laparuhon ang imuhang tuong aping, itapion ang wala.